Mayong buntag guys niya. Lain na pud nga kabuntagon karon mamahaw na pud ko. Mga alas 9 na guys, mga alas 9 na kapin. Mao man jud ni ang ting pamahaw nga rong orasa. Kay unahon palagi na ang mga trabaho, magluto, siyempre bumatatag sayo, magluto, magandam sa lamisa, aron mukaon ang mga amo, dayon iguman, manilhig ko, iguman ho kuan human prepare sa mga lamisa para mga una sila. Iguman manilhig ko, manilhig sa palibot, sa mga iguman mahugas sa ilang kinan-an, iguman maglimpyo ko sa mga dito, mga alaga. Siyempre, ako man po na silang adtuon ikabuntag kani humanaw sa trabaho ikabuntag. Humanaw luto, madto ko sa babaw. Magkuan ko nila. Amo na nga husang limpyo handaan sila. Humanaw limpyo nila. Usa pa ko mo hinay-hinay og pamahaw. Karon alas 9 na alas 9 na jud ay. Diyan mga lagaw panaw pakan kay miuna ra kog kaon kay naay mga sobra nga sudan. Hinuon gahapon na lang giluto ag sudan us manok. Sa pa na sila pakanon. Murag panggutom na kay nagsinag. Kasi ko ang koko guys. Cocomelon. Cocomelon. Asa ra man is koko? Cocomelon. Awang naong guys Cocomelon. Pinatisngi nagnaong. Na siya. Mamili po kuan. Mamili po nag kanon guys. Sa iyang kanon. Mili po na siya. Tarungon akong kamera guys kay murag gahiwi ang agi. Tagbaw kog balance ing ani. Di pa kay ko ka. Kuan niya, di pa kay ko ka. Unsaon ni siya pagkuan. Balance ani hindi maghiwi imong kuan. Ako nang na pahimutang ako ang kamera guys, naglisod ko balance para makuan jud siya. Kay gahiwi man. Niya mo ni akong sudan guys. Nagluto ko lumpia. Dayon bagyo beans. Ibutangan ako gamayng ginaling. Dayon siyempre nipalit man ako ang igsuon gahapon o gabi og kuan. Namalit man sila isda, siyempre nipalit sila ginamos. Diya ganahan man jud ko ning ginamos butangag itlog bahalag mangatol ko. Butangag itlog mangatol nagaho ang ngabil guys kay magkuan maguga. Pero saon man lagi nga lami man ni ganahan man jud ko. Una nga kaon sa lang jud ko bahala na. Diya akong butangag itlog. Giprito na akong ginamos gibutangag itlog yan na may sobra nga sinugbang gabi nagsugba man kog baboy. So aman mahurot mao ni hong gisagol pud og perito. Lami kaayo. Then siyempre guys, natagak ng kutsara. Siyempre guys, di mawa jud ni akong kape. Kape gatas. Kada buntag ra pud ni siya. Igpamahaw na ko, ikaw to dili na ko magingani. Kagabi kada buntag ra jud. Nagdadyo ni siya para lami akong gana akong kaon akong pamahaw. Dayon kung wala mahutdag kape gatas mangita jud kung unsay kuan bahalag kape na laman basta na adyoy mainom kabuntag. So ano kanon ja. Kanon. Ang kanon guys daghan kaayo. Daghan kaayo. Daghano na po nahog kaon guys para ikaudto. Di na po kumaniudto. Tingo ba? Ikaudto di na po kumaniudto ari na po kumukaon usab mga alas 3, alas 4 para kahapon. Busog pa ko, dili na po kumanihapon. Magsima-sima na lamang ko unsay
kuan na bay biskwit, ay pan. Na. Way kas bugas guys. Way kas bugas kay kaduha raman mo kaos sa usa ka adlaw. Yo mga unta di ay guys, mamahaw ta. Agong pag umangkon si kuya na po nag-online class na po sila. Kay exam nila ron. Kalit na po to gawas ron. Kayo na ay ipangutana. Ako po nga pangutanon. Sao malagi po ni nga. Pumunta ka mag-eskwela. Maglisod kog tubag guys. Maglisod kog tubag. Mga magkatawa na lamang may mga tawa na lamang ming duha. Usahay na po iyang ipangutana nga makatubag po po. Murag ganang mga laglong na kaayo mga kuan murag maglisod jud ko guys. Pasensya jud mo kay na. Sao malaging taon ko kahong mag-eskwela lagi high school ramang ko kutub. Sige lang, kamo man pud kumubasa guys, kamo umusuwat kinakaayo. Kaya mas nindot jud ta pag makahong mag-eskwela kay makatrabaho man tag lami nga trabaho. Halag allergic ko aning ginamos nga itlogan guys, mukaon jud ko kay lami jud. Nanahan jud ingon ani. Di ako na pong usa lagi. Ako na pong usa nagkaon kay mao lagi to mga igsuon, gayahang hang bayaw. Nanduty na po silang tagsa-tagsa ka trabaho sa agahong anak natuog pa. Kapoy kayo sige pukaw man sige ragtando da. Mayro po ako ng usa mo kaon. Okay, langayan ra ba ko mo kaon. Ngaon ta guys. Kay maglawog na po sa ang mga alaga na itong pakanoy humanaw kaon. Lami ang ginamos guys. Langag itlog. Langan po na hog sili. Ang hang siya. Po siyong ba? Ang isagol. Kambok. Lami. Wala, pwede kaya akong isulan niya kung mukha ang simpya. Kung mukha ang tugali kayo sa Bagyo Bensa. Alam ko ano. Matulog na ng taong mga alaga. Dito ka taong paabot ng pamahon. Saba kay kuya ga online kaya wala pa man sila ga-start. Mga 9:30 siguro sila mag-start. Exam nila dahil magduwa pa. Duwa niya mga classmate. Giluan murag Minecraft. Haba kayo. Mura na po, medyo gadoka po guys. Kaya, dugan po ito gabi eh. Alas 12 na po ito. Mahigtan of TikTok. Kalingaw lang itan ahon. Kalimot kas oras. Mamuot ko guys kay
Kadugayan ako tanaw. Duka kayo ba? Yung ipugnan ang duka kay ganahan kay kumutan-aw lagi. Ang cellphone, hapit na matagak ng kamot. Muot ko. Nalimot ko kadali kay duka na kayo. Sige pagtanaw sa TikTok. Gusto ba yung tanaw? Nagduka na. Yung Diyos yung kato gabi eh. Sa una guys, sa ko cellphone. Tag alas 9, matulog na ko. Labing duga, alas 9, matulog na ko. Sa ko cellphone nga, touchscreen. Ako cellphone, keypad. Bago pa kung naka-cellphone o touchscreen guys, mga 2020 dahil. Ako pag yung taon yung hinaguan ng cellphone kay ang alaga si Masya amo angi ipabreed na mo mapida anak niya si Tyson niya picture ka buok pag panganak ni Masya siya guys yan mo to guys among ipabreed si Masya kaya sayang lagi po taon para makakwarta po lagi ang taon eh makabay-bawi po may sa ang laog ang gasto sa vitamins tanan makakuan po may makabay-bawi po din taon eh mo to among ipabreed siya pareha po niya muna yung anak si Tyson pisto ka buok sila guys yung anak pagawas karon na matpatay ang uban kay mura man siya nang stress kado siya pagbuntis kay grabe jud yang luhaga basta makita og tao perti jung luhaga di jud mahimuyo magsigig paghut basta makita pa niyang tao nahulong sa paghut basta ang tao uli na mas masya niya buntis ba siya di simple mo rin siya makuan na to ang nabuhi upat ang nabuhi guys nila akong gilain ang gisud og kanang cart bitaw ang gidog sa cart to kay mao lagi di no idog ni Masya kay bantayanan kayo kay lain mas Masya iya matumban tumban niya yung anak sayang ba kayo kay mahal ba yung kuan mahal ba ng papi anak niya niya karon among gisugan da mamata ko alas 3 sa kadlawon kay ang patutuyon alas 11 gabi patutuyon na ho nasugan na mo kay papi palagi kay di na giduog niya pagka dantang mga pilang adlaw namatay og usa kay murag paminaw na natunugan ba kay ang suga nga among gigamit dili pa man jud to murag kuan ra ba dili pang incubate murag na kuan siya mo to nipalit ang bayaw jud og suga nga pang incubate matutulog ra jud sila nabuhi nya mo na si Tyson ang nabuhi duha ka laki ug usa ka bae tulo ra jud ka buok sila nabuhi nakalas Tyson dako din na sa daan as kuya nga ibilin si Tyson di niya pabaligya kung usa ka laki moy aho so ang usa ka baye sa shooter sa dog shooter tiyaha to nga kay sama niya perspect basta shooter siya may perspect pili niya ang bae ano to nabilin duha ka laki mga Tyson among gibilin ang usa among gibaligya ang daghalin ang gidown ang cellphone ang down na yung cellphone kaya hinam lagi ko nga
maka touchscreen ko kay ganahan lagi ko mag-vlog lagi guys, mag-vlog jud ganahan jud ko mag-vlog. Bantay naman jud na ako akong kaugalingon cellphone. Mag-vlog jud akong kaugalingon, mag-vlog jud ko. Pero wala jud ko ganahan lagi ana. Nalugay kay ko naka-cellphone og touchscreen. Ang anak nga na daan cellphone kay siguro on lagi siya kay nag-eskwela man lagi. So siyempre, kitang inahan magpailawon jud tong anak. So siyempre sila gyud mag-una nga naay cellphone kay nag-eskwela lagi taon pod gamit pod nila. Mag-search, search nila. Ang huwam ra kaon ko niya, mag-open ko Facebook. Ang huwam ra ko niya. Bantay laman jud na ko'y cellphone, di ko pahuwam ang komedyahan. Kaya sa hindi lagi pahuwam po. Kaya ngayon nga po niya Facebook po niya. Hindi ko pahuwam. Ano to guys? Naka-cellphone ko kagdugayan. Tungod lang sa kuan ni Masya. Naka-cellphone ko nalipay kaadyo ko nga naka-cellphone ko bisag ako running home credit ng cellphone. Nalipay kaadyo ko. Ay pinatuan ba ako nagsingot na ako kay pagam sa mga alaga kabay nanggigam. Mga iyang mga anak bukawan doon na mapatutuyon. Jadi lalim. Mag-breed kag bully guys. Ambot lang ka sa uban. Kay si Masya halo po na siya nga pitbull. Dili mo dog siyang anak. Ay mo dog siguro pero wala siya paki yung tumbang. Parang makakita siya tao. Kalit o barog, ang anak nagtutoy, kalit o barog. Perting luwagas tangkal, siyempre, yung papi, di tumban dun niya. Sayang kayong mamatay. Mana, hagilain dun ang mga ito eh. Paano ipadog niya. Kasi yung hagua. Yung hagua dun, basta mag-bread ka, kuan, bully. Bawal lang ka sa uban, lagi. Pero, hago pero kuan man pod nang sulit man pod guys kay ulit man pod imong kahago nga karon na namong ipabreed kay luoy pod ka Diyos Masya atong panganak nila aniya abi na mo ka nang makuan si Masya kay pag human yung panganak guys kuan nilantan siya luya lagi. Anong ka? Usa ka adlaw. Naglibor sa sugod hapon. Hantod pagka ubuntag wa pa siya mo magpanganak. Luya lagi. Ako po nabuntag po ko batog. Kaming duwas tangkal. Sulod ko tangkal. Ako may kuan niya. Murag doktor niya. Kay panganak niya hapos siyang hapwapon hapos siyang ipanganak niya sa unho yung papi kay hong ako anong tapuhan ang baba kay di ko ginhawa maputos ba yan sila gawa sa ito naiputos nga puti so siyempre imo dudong kwaon na imuhang kung ano yung ilong baba pero kaginhawa niya putlo ni mong puso yung puso sa papi nabuntag dun niya adto parehaming duha way tog basta pagka human sa panganak nagulos-ulos lagi dugay adto sa jang anak pagamuntag na pa na last ni gawa sa yang papi patay dako ra ba kaya nga lagi buot ayo no to pag human yung panganak mura Diyos Masya ka ng way umoy higda go siya dayon na tog gilantan jud siya yung luya murag tao mo siyang nabughat. Ito, gipainom po nung by GC kay maumay ko ang sa bet. May GC ka painom. Mahilantan. Mga tao. Ano to? Magdago na siya mga anak. Release na si Tyson na lang nabilin. Kay pabili ni kuya kay ganahan lagi siya.
Wala pa nakagbalik siya. Ay hago kayo. Doon po si Masya. Yung plano pa may panakon ba na magbalik? Dili ba? Diyan na lagi ko. Panakon na magbalik kaya mawarta magpupo pero ang kape guys nabugnaw na wala na maingon. Kalimot na ko sa istorya. Ang ko alam guys kaya hago yun. No. Lahi sa gagmay nga kanang lahi sa gagmay nga iro imong i-breed kay para ng sitso. Ang gagmay nga iro ba kay kamaumon mo das ng itoy. Diba mahago naman siya kay lahi man masay paki matumba niya yung anak patutoy sila pero lang ka na laging makita siyang iring unsa makita niya makita siyang tao mga bisa unsa makita niya kalit og timbakuwas natutoy ang anak kung siyempre magluhag sa kasi may matumban yun niya ba yung pasagdan matumban yun nadako baya kayo siya siyempre mamatay yun ang ito eh. Istoryahan na ginamos guys wa na sinugban hurot na mga unang kaon mga huna pa may amo pang paanak ko balik lipad ko ang kasilpon ko bago pa ko nakasilpon guys kapay tuig niyang silpon mga inampingan doon kaayo hadlok doon ka na magasgas madlok mataga kay na lami doon eh nindot doon eh makabutang ka guys o hinaguan nimo nindot paminaw kakita ka sa imong mabutang para ng silpon na imong hinaguan nakapalit ka ka imong hinaguan lami paminaw nindot paminawan basta imong hinaguan nalami ang sinugba guys mga kuan na ho sagos ginamos nalami ang sinuod guys ginamos na imong itlogan nalabi naglahaglamas natong napay kamatis wa may kamatis ako sa magbumbay na sili espada mga lamas mauraman po inaan uli lang sa mangitag lain wali ka lang na ano lang lami siya guys niya ganon mo mantika lami ibahog kang nabitsin rin may butang isimpla din mo kuanan bitsin kaya tamis man ang bitsin kaya magic sarap mo timpla samot ka parat medyo parat man ang kuan magic sarap ano yung magic sarap itimpla utan utan ka magisa kanon pakbit na lami ang magic sarap ang kanong guys murag ang istoryahan tanawa daghan ko sa ang kanong mga nabilin tingog mga dirang style guys kabuntag basta lami pa dug sudan ganahan ko sudan alagang kay kog makaon mao kay ikaw to pod hindi na pod maniudto ang nato kong mama maniudto jud ahat
Suko man to. Kung kaon ko gamay. Gamay ra. Dugay pa man ho pasaw ang kabusog. Hindi, salamat kaayo kay nabusog jud ko guys. Kasi sunang busog pero buyag lang ay. Nagdag bida guys. O ginamos. May nagdag bida. Unya, manamang kong kaon guys. Hinuktok sa kong gamay. Manghinuktok gamay. Maglaw ko sa mga alaga. Kaya panggutom na labaw pa po ng hinuktok. Kaya panggutom na po in tao. Daray lang sudan guys. Oh. Ulos manok. Napadyoy piniritong isda. No, mahurot. Ay sagol lang po nina. Ay lang pagkaon. Sagulin na kuan sa gulag dugpod. Gutom ng mga alaga. Gutom na siya. Igutom na. Siyempre, haning kuhaan og buko guys. Kaya di man na sila pakan og buko. Kaya mahadlok og ka ng kuhaan. Mahadlok og mahinong-hinungdas na sakit-sakit sila. Mukha na sa muhang tinai. Ay sa ilang tinai. Sahi agud po na nato guys nga mukaon tagbukog nga. Nakadaot sa tinai. Hindi dyan na sila pakan og bukog. Bahinan ni nilang upat si Kuko gamay ra man kay kaon ni Kuko. Para man is Kuko kuan gamay kay kinanan. Ganahan kay sila ni pagkauna. May us manok. Usay ka ng tikils manok. Ganahan kay sila. Kung mukaon baka angani kay gabi mo ni ilang sudan nya kanas ko kay lahira ba kayo kay sumukan ng mili basig sumuhan siya baka gabi mao man ilang gisudan ano mukaon ba anong saba man kayo na ay pagkaon ni Kuko guys oh. To mukaon ba ani? Di ba ni magmili kay gabi mao ni ilang sudan gabi Kuko melon, palanggang mama, ang palanggang mama, ay, ang palanggang langging mama, ay, pamili kaon na, mao na sudan mo gabi arang-arang, ag sudan ra po'y gikaon, mukaog kanon. Sudan ra po'y gikaon. Ahong gitangkal ni taon guys kay ako dun ni tinangkal ni mga kuan na alaga kay
ug di nimo tangkalon, magsigig dagan-dagan anang palibot unya mukaon ug unsay kanon, bisag unsay kanon ya mga hugaw, makakaog mga hugaw. Masakit unya, kuyawan ko, masakit. Sige ra ba kog kamatian og kanang alaga guys. Kapila na ko nagbuhi og kanang kuan iro ja. Kuan lagi kinahanglan dai mabuhi kag iro imo jung pabaksinan kay naamjoy mga sakit sa mga iro. Kinahanglan pabaksinan jud nimo ja mo tubalag wa koy kwarta ho jung gipabaksinan ni si Coco. Jahong isud og tangkal kay di na ho pa buhi-buhian kay magkaon lagi ka ng mga hugaw-hugaw mo say kanon diha mga kanal na mga hugaw na maparbo sila. Kuyaw kapila na ko hilak ng ana guys kay mamatay lagi kay maparbo. Nitagam na ko. Di na naho na sila kumpiyansaan pagawas-gawas. Jaday la ilahang pagkaon ni Masya. Ni Tyson og ni King. Si King guys, amo ning gibuhian binuhian sa una. Dire sa babaw, gibuhian ra rin namo. Karon kay mangat-ngat man guys. Ngat-ngat siya. Kuyaw kay gingat-ngat kay tanawa guys. Oh, ipakita ninyo gingat-ngat ni King. Na Charan! Pikas food. Muna yung gingat-ngat. Yung exercisean sa ako ang bayaw. Bago pa ning pinalit niya. Kanila skiing. Tara. Binuhian lagi na namo lagi in taon. Kay di lagi may gusto ka ng kuanon, hiktan. Kay luoy kaayo. Maisog bay ag iro. Basta hiktan. Murag mag-wild sila guys ba. Basta hiktan ang iro, imo jud ang angay jud na sila buhian. Di nimo buhian tangkalon kay may man tong tangkalon kay dili man nila mapil nga giktan nila ilang liog. Okay rag tangkalon ja. Mangat-ngat man lagi. Gingat-ngat man niya na. Piting laguta sa ang bayaw kay bago pa niyang pinalit mahal pa yan ang exercisean. Sus gingat-ngat pagkabuntag nakita na ko nga nagpasad nagpum. Kuyawan ko kay sus bago pang pinalit ja ijang gingat nga mo to nangita jud ko pagi akong hiktan bahala na magsighila kaysa amo ang kaysa i-dispatcher na mo ay pahatag adto sa lain luoy kaayo ja mo na nga ngita jud ko pagi mo na siya gihikta na ta bahala nagkinikta na siya kay total safety man pud siya. Ginawa man po na nahog kaon guys. Dito na pinangga po na nahoy. Puros dun sila pinangga god. Puros ni sila pinangga. Mauna hitabo nga. Mauna hitabo nga. Higihikta na siya kay di pa mangat-ngat na iyang baba. Dili na siya hiktan. Lagi bisa unsay makita. Angat-ngaton man. Muna nga siyang hikta na laman kang Tyson kanilahang pagkaon guys kanon jud butangan jud na ho kay mao lagi reklamo na ho ang igsuon sa una kay sa una puros ra jud dugpod ang ipakaon kay hadlok lagi kog magkalibang. Kay naanad ba jud sila gagmay pa nga dugpo jud dinho sa gulag kanon. Pagdagko na nila pag 1 year na nila, maingon na ho ang igsuon nga manang sa guli na nagkanon kay dako naman na di na maglain ang tiyan kay sa ho bitong kauban sa iya kunong kauban kanon pug kuno. Ja panagsaan ako no ay isagol-sagol ako no ang dugpod ba. Muna pag 1 year nila ho na silang gianad-anad og kanon kay maulay kuno ni giangal na sa kuan niangal na sa dugpod kay mahala giin taon pod. Di dali ra baya kayo mahurot ang usa ka sako 20 kilos ra sa kada adlaw baya sila nagkaon buntag hapon ilang pagkaon. Muna nga pag 1 year nila ho na silang gianad-anad og butangag kanon. Diya na lagi puy sudan lagi pabaho-baho. Kaya di mo po din pabaho-bahoan, di man po na mukaon. Magpili man po na. Pili po ni mo. Kao na.
Magpili man po na sila guys, basta puros ra kanon. Nya dog po, di way pa baho-baho. Ay sus, Ginoo ko, di mo kaon oy. Gawas og puros ra dog po jud, di mo saglag kanon, kay mo kaon ni sila. Pero kanon ja saglag dog po, ja way sudan. Ay di gyud kaon guys. Tyson oh. Honest Tyson guys oh. Buya. Ani iro kuan ni kuya, dog ni kuya. Rudi siya mo kuan ani, madlok siya mo. Hikap ra siya basta na ako. Madlok siya kay dako lagi kaayo. Unsa kare na pong usa. Medyo arba jud taon ni buot ni skiing, mabitaw ni siyang gikan lagi. Way buot kay mangat-ngat lagi. Mangat-ngat nin taon, Ginoo. Magkaon ni kuyawan ako ang bayaw ani guys kay kanang magkaon siya bukog ba. Magluto kong nilatan, magkaonig bukong niya, magpaduol ka sa iyang tungod. Ug mamanghag. So suko ako ang kuan bayaw. Kay mamanghag man basta magkaonig bukog niya duolon. Pero ari na ho di man imbanghag. Di ko mahadlok kay naanad lagi ko ani kay ako malagi tayo tigam ani. Mga sila wa man maanad. Mahadlok jud pa akon kay isa ba pwede mahadlok og pa akon tawag iro nga mga bay rabies. Wala ba na si King kuan ni mabaksin ni gawas aring kuan duha kay kuan man ni sila lito man ni sila kuan baksin kani kay mga bully imo man jud nang kuanon imo man jud na silang ipabit mga bully kay mga sensitive man na sila guys, mga sensitive ba nga klase sa breed mga aspin kay pwede ra magkanang di nimo pero mas nindot yun pabaksinan lagi og na kay budget bisan pag aspin wa kay budget nay aspin yung mga buhi boy vaccine makakuan na maghapon sila makasurvive maghapon sila kay mura mga isog sila og immune system. Si Coco guys amo nang gitampu-tampuhan kay para taon makapalit lagi gag small bread kay ganahan lagi pud kuyag small bread kay mga kuan mo madadani mo sa kwarto mahawg-hawg nimo nunay kanindot sa small bread nya kani sila dagko man mga buli di man ni madali-dali nimo depende ra pud siguro nas anad ba pud di ka kadali-dali ani kugos mga kuan kay dako man itong gagmay kay gaan ra man una nga kuan da sa ba ni pong pagkakuan nga si Kuko mahamag ba day pud nimo nga perte man pong luhaga Ginoo ko perting luhaga og imong kuguson magkuan mo lumpayat sikad di nimo mahamag oy luhag ka istanan iyo nargis kuya ay di ko ganahan ni Kuko ati kay luhag kaayo di man pareha ng uban nga magpuyo ra si Kuko dili guys dili jud siya mahamag nimo kay imong kuguso mulong payat lagi magsikad-sikad iting luhaga hyper ka istanan pura buyag lang diyan na humanag ka nasinaw nagkang masyang ay kang Tyson oh nasinaw naman niya palang ka lagi sinaw man puro yang pagkaon guys oh sinaw ganahan lagi kay sila basta na isudan ganahan kay ni man lamang bilangga ay basta na isudan ganahan kay ni basta na isudan nang ganahan guys nang ganahan naman mo ni haguan jud na hog ka ng luto ug naay luto unon palit man pud ang igsuon lagi mahod na ho ug para sudanon jud nila ako yung haguan luto kay luoy kaayo di taw nimo kaon pug way sudan gawas og dugpod ra puro imi pakaon kay mo kaon pero saglan nimo kanon sa way sudan ay di gyud mo kaon palang ka kay ni basta na kay alaga guys hago jud sakripisyo jud kaayo pero malipay na jud pug kay ano ako jud lagi ikatabang kay kanang makuan ko layon ko na kapuyan ko sa trabaho kuan magkita kuan ni nila maghago-hago ako murag mugaan ang paminaw mugaan ang paminaw guys na hindi kalamis na kay mga alaga isang pag-unsang klasihas bisa pa unsang klasihas ka ng mga hayop guys basta ganahan jud ka makakuan jud na siya makarelieve jud na siya sa imuhang kuan sa usap pang klasiha ganahan kag mga
Sa pa na diha? Manok ba? Rabbit ba? Ginipig ba? Bisag unsa pa na diha? Hamster, bitin, unsa din ha nga klase sa mga hayop basta ganahan ka na nila. Di jud ka makuan, malingaw jud ka. Ina kay laayon ka, kapuyan ka ne. Atura ko ni adara kanila mo. Hagwa-hagwa ra ka o gaan-gaan yung paminaw. Mo ni ang buhaton guys basta laayon ko sa kapuyan ko sa trabaho. Muduol ko nila ko ni panghagwa ni kamuntag kay hagwa ko ani. Nagkuan ko ani, mag-greet ko ani morning kabuntag sayo kay pilangga ka do ni. Nangga ka doon nang guys. Kaya gun nila tanan. Nangga kayo. Ni basta na yung mga kuan, mga alaga. Sakripisyo jud pud kaayo ni sila kay kinang jud ni nagligoon. Limpyuhan ilahang higdaanan. Bantayan nimo ilahang tubig ug napabay sod. No na. Ito si King, managkaon. Tanaw na og nasinaw ba ilang iyang pagkaon. Tanaw na ho guys og nasinaw ba. Tanaw na ho ha. Ang bakingking. Ay, nasinaw guys na. Otro po ni. Mamili po ni kaon. Ingan nila naong ani guys. Paingan nila ning naong pero mamili po ni kaon guys. Mamili po ni. Di po ni mo kaugay sudan. Naong ani? Naong ani? Nangga po ni na mo guys ay. Nangga po ni na mo. Da. Punya maora to guys. Man ako pamahaw, man ako pang pakaon sa mga alaga. Bago pa ko naniligan ko guys o ganina diri o. Nanapoy sagbot ginagmay. Kaya na mo gidahang kahoy o. Okay ra po kay mas mayo pong na kay kahoy-kahoy dismuhang panimalay kay bugnaw. Kay guwa pa ni mga kahoy-kahoy init sila masya. Gamaw na to. Man akong pamahaw, man akong pakaon ng mga alaga. Magtanaw-tanaw na pug ko adto sa sud. Manilig na pug ko didto sud sa balay. Ugma po na lang siguro ko manglaba guys kay mura magikapoy ko. Magikapoy ko sani baron magkapoy kani laging dugay matug laki mo hinungdan ning dugay matug. Kapoy atong lawas ikabuntag. Buka ta. Ang si ko guys wa jud kahurot ka. Sudan lagi kaon. Anawa guys oh. Sudan lagi kaon ni Koko. Be. Anawa ni mama be, ug nahurot ba? Anawa guys oh. Oh, charan. Nagkita mo guys, asa ha? Akong kwaon. Iyahang kuan. Oops. Be, dili mo gawas ha. Op. Dili mo gawas sa ba ni? Kalit lang ni gawas. Liso na kay pasudlon kay magdagan-dagan dito sa gawas. Raka. Dili mo gawas. Langga kay ning mama guys ay. Langga kay ni. Tanawa iyahang kanon guys oh. Awa, wa mahurot. Gamay ra kay nigkaon sa Koko guys. Maglabi ag iyang sudan. Maglabi iyang sudan. Sudan may unahon niya kaon. Kanon. Gamay ra kay kanon niya. Ingani jo si Rusya. Mauyo na po siyang lawas kay gamay man po siya. Bye guys. Sunod na pod. Sunod na pod pohon. Bye. Salamat sa pagtanaw. Like and subscribe guys. Sana mag-like and subscribe kayo. Daghang salamat. Jamayong buntag, good morning. Salamat guys. Bye. Hello, nag-vlog ka te.